akong iskutan kaning kang Glenn Soko ba? Ano yan tataod? Perti mo na yung pagkabutaan ng tawana. Basin og mahibawaan sa katawhan nga si Glenn Soko perti yung tarunga. Doon na giyak-an nga kung ano nga himuanan og ordinansa gikan sa Executive Department pasabot na ang gobernadora ngadto sa executive sa Provincial Board. Pero giyak-an ni Glenn Soko kay matod pa bitok gyapon siyang lalay hangtod karong panahon na. Ihasa? Baga-baga nagdagway. Karon ang kung amigo gud sinanggo yung kayo, abogado ni. Kabahin ni sa gitawag og checks and balance. Mao man da, mao bitaw nang gibutangag executive, ang mayor sa lungsod, o syudad, ang iyang legislative branch mao ni ang council. Sa Cebu City mao na ang Cebu City Council o sa province provincial board. Kasuhito kay kong agawon aning tos badjan si agawon Aspo Agravante, suhito kay ani. Graduate ni sa College of Law si agawon. Anak ni attorney Hani Agravante kanhi mayor sa ilang lungsod. So, matod pas kong migo ay. Di na ko itugan iyangan on air kay wa ko mananghid. Kani adto day panahong lalay. Kinahanglan gyud kunog checks and balance. Checks and balance. Ang buot pasabot di ang checks and balance. Samtang negotiation pa o niya maggo ang negotiation magka sinabot na parte aning kanabang gitawag nila kuan. Gitawag nila og kanabang discount. Sa laktod makaistorya atong klaro discount. Hatagan og discount katong sa quarry ba sa Naga. Ingon ang abogado siya. Ini ka okay na sa negotiation kay doon na may gitawag og checks and balance. Panahon di ay atong kuana lalay na ako noy kinahanglan bira na chiki. O na chiki. Chiki. Ini ka pinirmahay na bayan na kubrahon na pod ang balance. Mo na gitawag og checks and balance. Chiki primero sa wa pa mabuhati og ordinansa ang balance kubra ini kahuman sa ordinansa. Yung anak dahil na sir. Ingon akong amigong abogado siya ay lang i-mention ako nga na kay maunay pamaagi anang gitawag og checks and balance. Pero sa negotiation ay og mag-good na ang negotiation bira ng cheque. Inig binayranay na paninglo na ang balance nila. Ingani de kang ilngig ninyo matay Glenn ang akong wa pa ta ko kay bawo ginani kay wa man ay manggawas nis mga news item des Kapitolyo bisag sa mga newspaper wa man imo ring giyakan ang 93-1 kadto day pundo alang sa gipangayo ha para atagan ninyo authority ang gobernador to purchase pagpalit og mobile kitchen og mobile clinic giyakan day gihapon ni Monyor naloko na. Bastang huruta sa kumbili maning Glenn, ang imong utok mo nagbitok lang yapong kang lalay. Kung sa mga gina tuyo ni mo Glenn, gubuo ni mo, imong, kung naroon, mabakol ang opisina sa gobernador, imong yakan ang ilang himong ordinansahon. O ba? Karon ang ilang programa, dili maptuman tungod kay giyakan ni Monyor. Bastang gilgigan ni Glenn Soko. Oy, gingon ni Gobernador Pam, ha? Pero ang ako lang ingon ang gitanaw ng Glenn, pasti ng pagkamayuhang mo, plastika ginanin tawhana at tumangas mga tao. Loko na. Pertim pagka-plastika yun, tungod sa iyang pagpabilib, nga perti po siyang pagkatarunga. Astang, grabe ha. Baga-baga nigdagway ni si Glenn Soko sa tinood. Ano man? Ay. Nauna tagamay na. Sunod na lang. Di na ito makontak. Siway ko na sa ano ho, be? Ano ho?
Kaya, naon sa na kay Senador Bato. Siya may chairman sa Committee on Ethics. Kay si Mayor Benji Magalong at ato yung pangutana kung sa magi karong wa na Independent Commission on Infrastructure for Infrastructure o sa may sangkuan sa kung katubang mga investigasyon at mga kawatan sa flood control.Ebodag ni Engineer Morley. Ay, ako ning kabasimbahan, Engineer. Katotoo na ang imong request ako i-play karon totoo lang kay puti na pagkabati i-play ko nito taon. Padunggo nito gamay lang kayo. Apel na ang akong igagaw Dudong John. Morning Dudong John. Puti na pagkabati Anak na mo, malo iyang mama. Ibuhan na hinuntas mga tao. Pati anyway, alas 8:01 na. Ako balik as Glenn Soko, pero pinabiliban ako ano niya. Hasta ang mga tao believe ko siyang kahanggaw. Dili, believe ko siyang tinrabuhan iyang kahanggaw. At tos tubangas mga tao, tingsi, lamano, mura gid sa korek nga politiko. Unya, kaduhan ni mudagan pagkabisi gobernador, hapit gid siya pirmi kadaog. Pertim biliba bang nagsusuroy na ito 7th District. Yan ang galing gatos Peter Calderon. Nakita naman yun. Nakita mo Kaya nga mayor ito. Iyan mo itong gato. Kay nangandam in taon sa 2028. Basin pag mabilin sa Diaz Vice Governor's Office. Basta grabe ang bagaag na akong skanahan. Kamawo sa mong gibota. Yagyag na hinoon ka. Imbes wow ta ito naghilom-hilom ng gobernadora sa imong kalaki. Danyor ka imong ipangyakan ng mga tumong programa sa kapitulo kinahanglan approval ninyo, kinahanglan og authority ninyo. Nayagyag na hinoon ka, Glenn. Naloko na. Mao din toyo ang checks and balance. Biras check sa negotiation, birag check iniga human sa negotiation og ma-approve na bira ng balance. Kuyawan na si Glenn Sokog estilo na nayagyag na hinoon ka. Imbes kagahapon, imbes ato ni agi mga adlaw ni agi mga semana wa gid untay kanabang balita kabahin aning gipangyak ani mo mga ordinansahon pero karon nayagyag naman hinoon tungod ani mo kay Naloko na. preskon pang ukoy ingin sa for the interest of the Cebuanos kay luod uri ko nimo. Alas 8:03 sige lang buksin niya sa akong partner diri ay what's it say like isinyas yun? Basta Glenn nga tarong, oy sinyas komersyal. Pero Glenn Soko ang sinyas yakan. May butag ni Dudong Buena Vista. Maayo kay imo nang naisgutan ang 93 dason. Giyakan man ni Dong. Basta gabihan ni si Glenn Soko na. Anto nun, okay na naman may restaurant sa Bar Cebu City. Pero, aring kang Glenn Soko sa province, awa man sa imig. Naloko na. Dudong Buena Vista, nag-anam ni Dias Apas, advertising business po na niya.